Security guard. Tay, gituman ko gyud ang imong gitambag na ako. Nga unsa man anak? Kung magminyo ko, kinahanglan gyud ang seguridad sa akong pagkatao. Kano din ay security. Maagi ka na yung mayo anak. Unsa may mong nabana, professional ba? Ko antay, security guard. Ang sweldo. Hoy, tiban. Nganong kuwang maniko sa kalibo ang imong sweldo? Tuanis imong babae, no? O, day? Ngika ni mo, no? O sa kalibo man gyud. Si kumpare ni mo, magay makahatag bisag usa ka dako. Ay. Nagtiniil. Basta dito iuli akong sinilas. Kung kinsa may nagkawat nito, basta dito iuli. Magpinarihas yung kong tatay, oh. Ah, dere mo sinilas, oh. Aw lagi, magpinarihas unta kong tatay. Anong da imong tatay, ha? Unsa may gibuhat? Gikawat siya diyan sinilas. Unya? May pauli, nagtiniil. Hoy, nga, sabat, ha? Oh. Tudloan ti kag sulti, aron maklaro ang pambinaon. O, sige, tudloik, oh. Ambungan, Namuang, pangit, pansit, gwapo. ako. Unsang orasa. Bay, sa nang rasa? Wadyo ko mahibaw, bay. Nagbakasyon man lang ko din, he. Nye! Limtanon. Taxi driver, pili patak sa metro, pili akong beranan. Buang nga, bay. O man din ko maun ang metro sa akong taxi. Nalimot ko. Pareha sa tabay. Nakalimot sa kong dahas kong pitaka. Nye! Gabitay. Gabitay. O pa maluto, anak. Gabitay. Wa pa lagi maluto, anak. Ang imo batay, gabitay. Nye! In English, sa unggoy. Tayo sa inili sa unggoy. Kasayon, anak-anak. Amo! Ataka man ang katay. Ingon mong maestra kay monkey. Kun laki. Nye! O smoking. No smoking. Okay. Makapanabako di ko ani. Hoy, polis niya, dako punti ka. Wa ka kabasa na, no smoking. Kabas naman. Tanawa na ning akong sigarilyo. Niyaman ako sa akong niyaman sa akong ilong kay no smoking man. Unsa may binisaya sa nose di ilong. Ay, ay. Carpenter. Gulat, unsay trabaho sa carpenter? Binisayas carpenter, panday. Dili. Mamintal og auto. Unsa mamintal mo auto ko taon? Car, unsa man ang car, di auto. Painter, di mamintal. Carpenter, mamintal og auto. Ay, ay. Mututoy pa. Ano bang naghila ka man, ha? Ila ko pa kay, wa ko patutya ni mama. Ang natural kay dako ka na. Di nakapatutyon sa imong mama, dako na ko kagod. Ikaw lagi pa, tutoy ka man mama. Nye! Life jacket. Sus, mahal lang ganit, no? Kay wa ka mamatay paglunod sa barkong imong gisakyan, no? Nakakuha pa dyan kag life jacket. Giduol na jud kog iho gulyat. Nya, wa ka tukpas iyo. Wa noon pero gikuha ang akong life jacket. Nye! Up. Uy, Manding! Nakaadto kag Manila, may puti ka man. Unsa may gigamit nimo, DC? Dili, oy. May puti ka man lagi. Giyon sa nimong imong naong nga kaputi ana. Up ni. Legal position. Dak punti ka. Tawad kay naghupot ka ning armas.
ikihakag illegal possession of firearm. Nasayo ka, sir, oy. Kinigidaan akong armas. Di man ni tinuod ka ako, man eh. Pues, ikihaka og illegal possession of firewood. Ngek! Lang musulti. Paita niya akong barkada. Di palang dugay sa Amerikas, lang naking musulti. Hey, Tiban. Yes. Where is the shuka? Shuka parts. Nasa may syok. Pauli, China. Magbuwag tang insika ka. Ay pagpauli ka sa China, mamoy kang dako. Sige. Ako ka na mamoy. Ang mamoy ko, ikaw, Maktin. Nge! Inday kong singhain-hain ka na, makawiwili ang gugma, makawiwili usab ang adlaw, tungod sa kamingaw. Inday kunsing giunsa mo ako. Giunsa mo. Gihigugma kumanon ta ikaw, ubos og ibabaw. Nagkadaga, nagraning, naglalukso, nagjumping, nagakaon, nagiting, sa banana nga saging. I went to Mountain Bukid, I got a water tubig, abutan ko greening, uwan, nagrandagan. Kuna-kunaon niya ang mamatay, sa lubnganan mo pahulay. Kasing-kasing ko ay sinamaran, lapos akong dughan. Lapos akong dughan. Plan sa liog. Kulyat, unsa may atong buhaton, ato to, atong mailan atong manok. Kampidong atong silingan, giputnan ang kumingking. Hangin si Bia sad, naputlan og tudlo ang tiil. Unsa man kay atong ibutang ilanan sa atong manok, nga dili pareha sa atong silingan. Sayon na saling. Aron mailhan na nato nga atong manok, atong putlas liog. Nabukog. Unsa man ang isda ang imong gikauntiban? Danggit ni nay. Ay, nabukog ko kasakit. Oh, dili saging o kaon, mawa na bukog o kaon o. Wa man dyan wa Japon ay. Hindi man Japon ang bukog. Nahurot naman ako kaon ng saging. Bakit makaang bukog nga naa sa imong tutunlan? Wa man siya kong tutulan ng bukog nay. Ay, madi ay. Niya sa kong kamot. Ay, ay. Public service. Public service ko, sir. Nawa akong kabaw. Unsa may ilanan ni ato imong kabaw, ha? Dali naman kayo itong ilhon, sir. Unsa may ilanan sa imong kabaw? Di man tumuinga, sir. O, mausam na ito. Mutugtugaok. Nge! Tingog, ilipante. Gulit, dini ka silong, ha? Mamisita na kong saling. Unsa gani ako ipatingog ni mo, mutingog kagid, tingog sa mananap. Okay, bahala na. Musakan ako. Uy, Tiban, niya ka man lagi. Ay, mamisita ko ni mo, doon ako'y daparan ni mo. Baka manok, kanding, uban pa. Hain man, tanaw na to. Naasilong, patingog ko lang ako, ormuto ka. Tingog, manok! Tingog, kanding! Kalame! Nagyod, may dapa kong ilipante. Tingog, ilipante! Maglisod ko, doy! Nanulis. Migan to sa Amerikano eh. Basta doon na itulis. Unya, matawag kag pulis. Why 5 minutos? Abote yung pulis. Kalayo ra na din is Pilipinas, Guliat. Basta doon itulis. Way minuto, abutin ang pulis. Kadali sad. Unsaon? Pulis may nanulis. Nye! Nom og tuba. Nahalatiban, pagpalit itong tuba. Kwarta tay be. Naunsa ka ba yatiban? Pagtuon og palit og tuba, nga way kwarta-kwarta. O tay. Atay, ninanggalon sa tuba. Oh, wa man lagi ni tuba. Gamita imong utok tay. Pagtunog yun, mga way tuba-tuba. Nye! Horror balita. Kuyawan ning balita, Guliat. Ha? Usa man ang balitaan eh. Horror kayo. Usa man lagi na hitabo, horror man ka. Basahon na to. Usa ka balbal, giabat og gungo. Nye!
Day kung singhain-hain ka na, makawiwili ang gugma, makawiwili usab ang adlaw, tungod sa kamingaw. Inday kung singgi. Inasal ug kinasal. Gulyat Bright man jud ka. Unsa may kalainan sa inasal ug kinasal? Unsa may kalainan, ana, Noybe? Ang inasal ana paigdaas lamisa, unya ang kinasal ana paigdaas kama. Aging tingtungdan. Tay, unsa ininli sa saging? Ing na lang inyong maestra nga tungdan. Tay, di man lagi tungdan ang ili sa saging lagi. Banana man lagi. Pastilan banana ginog. Kung balay. Nahibuong kay kunin mo na. Dako man tani Mumbai. Gamay man kay kagbero ng kurente. Manikas ka. Noon sa gabi Gulyat, gigamit ko akong utok. Unya ra ko magpasiga sa kong suga ug mangita na kuspuspuro. Thank you, woman. Oh, Miss Beautiful, what are you doing, huh? Hoy ka na, tawa diya, sapot biya ko. Oh, never mind, thank you. Oh, thank you, bitaw ko. Labaw ka bang thank you? Kung bugsay. Hoy, buwang, nagunsa ka na tungas karsada? Langoy-langoy ka man, ha? Hoy mga buang. Mahibaw kong malangoy, oy. Hadlok mo malumos ko. Nay, traffic no ng karsada tungod na mong kabuang. Bebe, gogdon ti ka, na akong batuta. Himuon ko ni bugsay. Maapsan ta di ka, lumsan ta ka. Ngek! Banana Q. Lay Amerikano. Baligyan akong banana Q. Hey, Joe, banana Q. Oh, thanks. Grabe sa di mo, Joe. Wadyo kay kwarta, utango dyan mo. What? I said, oh, thanks. Dili, utang. Tigpalista. Gulyat, unsay tawag sa tao nga hilig sa volleyball? Balibulista. Unsay tawag sa tao nga hilig sa basketball? Basketballista. Unsay tawag sa tao nga hilig sa utang? Tigpalista. Uutang amahan. Anak dong, paghakot itong tubig dong kaw. Buutan man. Ikaw na tay, di ka buutan. Kabuutan sad. Ay kaliha ko tay, buutan bitaw ka. Soft drinks. Noy, unsa man gyud lami strong soft drinks ha? Para nako, lami ang arsi. Sa magid ka lami sa Pepsi. Intro. Panahon sa gubat Gulyat, inkwentro mi og mga hapon. Girakrakan na mo, hurot ang tanang hapon. Pero may bawas bitaw na sila. Pagrakrak na mo, Usa nito mo? hurot sa mig kamatay. Aasa ko to oh. Pangutan nato sa ustong taga Davao, patay naman gito. No bill. All right, class, ang atong lesson karon mao ang English. Yes, sir. Esteban, unsay ni lista pusti ni Biloy? What, sir? Post ni Biloy? Oo. Post no bill. Nga! High-tech. High-tech na girong panahon na Gulyat. Lakip ang mga balbal, high-tech na sad. Ang anong high-tech naman sa mga balbal na ibe? Oh, samas mga vampira, inigpaak si mong liog, dili na subsupo na imong dugo. Unsaon man na ay? Buhatan ka na lag chikinini. Nga. Sungay sa Kabaw.
Gulyat, asa man ka. Kung maglumba ang auto kang kabaw. Sa auto yun ko, noy. Kay kusog man mo dagan. Ikaw, asa man ka, be? Kung maglumba ang auto kang kabaw, magpadaplin ko. Ligsan pa nung ko sa auto, ni sungayon ko sa kabaw. Patay! Unsa? Nakigbuwag. Saling, gibuwagan to ni Mos Gulyat. Oo ay, gibogan ako. Kanang ngawat og hawk. Para hawak, magigbuwag ka na? Masuko ka na? Ano di man ko makigbuwag? Malain mang babaeng yung gikawatag hawk. Ay. Attorney. Ayaw ka balakan imong kaso, Gulyat. Abogado ko. Isa man, daghang ka ba kwarta? Wa ko'y kwarta, Torni. Pero na ako'y kotse. Mao ba? Kung mo na, may mong ibaligyan na nimong imong kotse aron daghang ka kwarta. Yun na, unsa ba to mo sa? Nangawat kong kotse, Torni. Sleeping tablet. Boy. Sir? Kuha ito nga akong sleeping tablet. Tawas my medicine cabinet. Unsa, sir? Kuha nga akong sleeping tablet. Oh, sir. Ano na, sir? Kung anong daw kayo mga kang nakakuha sa akong sleeping tablet, ha? Nagkinahinay mong ko, sir, kay tingalig makamataon niya. Mabuang ko bayot. Litsong baboy. Noy, huwag kita sudan. Anay mayo ay, kada hungit na to, maghisgot ang sudan. Imagino lang na to. Okay, larga. Ako Oh. yung naghungit, ha? Oh. Tinuwa. Ginamos. Buwat. Usa ka hayuang manok nga dubo. Ako na sad. Ah. Litsong baboy. Oh, usaram lagi na imo. Kada ko ng litson, makahurot ka. Nga! Kundili pa sakit, kaayong ipatay. Sa pisi maghigot, sa kahoy magbitay. Mura magbuhi, kining tinamay. Mamatay, aron lang matibway. Sa unang tirada, naigus abaga. Igo lang mikiling, apan wala matumba. Misinggit soy kunsing, dughan kurumbuha. Na iguog na tumba. Kasing-kasing kuday, wa na'y ikasapnay. Nahulog sa dagat, gianod sa busay. Gitangag sa pati, giilog sa lapay. O gidala sa palad ni Inday. Anugon sa babae karon. May burot ang tiyan, way usang mi angkon. Matud ni bakala, lalaki way sala. Sala sa babae, nganong nagpaluba. Kuan naluspad. Unsa man ning pakkuan ni munang hinog ba kay ni? Puwa ba ni kunod? Huwag yung kaayo dong. Ay natagak ang pakkuan. Ay, okay lang na. Yun na lang, yung kagay puwa ni kunod ang imong pakkuan, puti man lagi ni. Unsa ka ba ya dong? Nahugod na. Ikaw ba'y mahog? Dili ka ba mangluspad? Nog anay. To, dali na, countable anay. Bahala na, di ko mukha og anay to. Ay, sige na to, ikaw na tabala. Nasamot, di magali ko mukha og anay. Bala na ba? Pad. Okay, contestant number 1, here is your question. What is the Philippine national feast? Klose! It begins with letter B. Buwag! Ay, ay. Tulis. Gitulis ka kagabi. O, Chip. Pilay na daw sa mga tulisan. 20 mil, Chip. Di ko matuong nga 20 mil. Nga naman Chip. 500 na lang gihatag na ko. Ay, ay!
Pulis dog. Noy, hain mo mga kinartong nga sabo. Ay, kabala ka. Safety kay Gulyat. Gipabantayan akong pulis. Pulis? Anong pulis man? Mapriso ta na. Ay, kadlok naman nimo. Pulis dog. Ngek! Vulcanizing. Noy, may graduate na gud imong anak, no? Kalois Ginoo. Usang kurso hagi ko, ha? Ay da, EB ra god. A Bachelor of Arts? Ano yung EB god? Advanced Vulcanizing. Ngek! Piso. Dok, tambali taon niya akong anak, Dok. Nga naman ni Mrs. Nakatuon og tibok piso. Mao ba? Imo ba ning operahan, Dok? Di na lang. Himuan lang ning alkansiya. Ay, ay, ay. Nagmata og buntag. Wait, Tiban, wait ka makabantay sa imong asawa? Nga naman, mama. Nagmata ka lang yung buntag. Ang imong asawa, nagduwag kayo. Unsa? Unyawa sila mapaso. Ay, ay. Or unsa saling? Angan saliman ni mo ka anak nga babae pulos nag-una o floor? Oh, Flor de Luna, Flor de Lisa, Flor de Cante, Flor de Noche. Unya di ka maglibog ana. Ano maglipog man ko nga kada tawag na ako, ingnon man akong first floor, second floor, third Ay floor. mabuang ko ba yon? Kundili pa sakit kaayong ipatay sa pisi maghigot sa kahoy magbitay mura magbuhi kining tinamay mamatay aron lang dinhi. Pamati ka mo nga ako mga sulugon. Ang akong kalagutan sa katao, moragi ka ng pagpamakak. Kinalang na di ko mamamakak, kaya pagpamakak, dako ka ng sas, kino. Hiwani, di ko gusto nga bisan usa ka ninyo nga mamakak. Kasabot pa ka mo? Sir, naitaw nangita ni mo sa gawason, naningil sa imong utang, nangita ni mo. Inang wako din, Namakak mo lagi ka, sir. Agad, sukmagay. Duha na katao nga akong giyagad og sukmagay nga wa mo sukol nako. Ilista nako, duha katao. Niya nasa kulistahan, duha katao wa mo sukol nako sukmagay. Yun ay itaw, matagbuan ako, daot kayo. Sapsing kayo, hagdon ko ning sukmagay. Ilistal na kung daan. May na. Brad, bagay ka ba? O, sige, bagay ta! Dre, nagtuo ka madlo ko ni mo, bagay ta! Kadiyot lang, Brad. Irisyon lang ni nako. Di lang ka ilista. Ngek! Ig ang buhok. Ito diba, ang nindutan yung buhok na eh. Wig na imong buhok na eh. Say wig, wig ko town. Aw, naku mag-wig na. Kini akong buhok original gini. Ang akong naong may wig. Are you good? Ito diba, gi kami gyud ka sa Amerika. Maayo jud kami in English. Pangutan na diyan sa kunsa, in English na ako. Kung sa may English sa maayo. Mayo good. In English sa maayo? Mayo good. Hindi na ka kaibaw? Kana din good, in English na sa mayo. Ngek! Food. All right, class, our lesson for today is English. Ay, ma'am. Wa pa kani ko mga tanam, isa ka na simong kamot. Okay, diba? Nasa English pagkaon. Pagkaon pod. Gago. Ang sa English pagkaon. Pagkaon pod. Gago ka gitiban. Di kayo magago, ma'am. Unsa may English pagkaon? Di pod. Ay, ay, ay. Nag-uulsad. Tay. Ano ba na kung sa may inyong leksyon karon? Naku, homework tay. Sa in English na nag-uol tay. Ay kasayo, nag-uulsad. Di ay ka kamao tay. In English nag-uol ba? Ya, nag-uulsad. Bulok man di ay ka tay. Ikaw may bulok. Kung sa English nag-uul, di basad? Ngek! I love you.
Hey, Miss Doc, will you teach me how to say I love you in Bisaya? Okay, Joe. Just follow me. Sabat na ko, ha? Ako? Ako, Nahigugma ka nimo. nang hingog mo kanemo. Ngek! Estudyante. Magpakasal mi padre uban niya kong asawa nga batanon kayo. Niya nga akong bayad re. Uy, kuwang man eh. Doon naman ginay-discount kay senior citizen man ko dre. Ay, hitoon, no? Ang nesa na akong asawa dre. Ang bayad. Oh, kuwang gyapon eh. Estudyante mi akong asawa dre. Daghang ni siya student privilege. Ngek! Punay. Uy, saling anong wa pa man jud ka magminyo. Pastilante man, kanang trato pagani, labing yung kaayo. Murag yung tukmog punay. Punay yung tukmo. Unya guminyo na di ay. Punay yung tukmod na. Ay. Natay. Padre, ni amin na tayo nga akong pabiditahan. Unsa mining minitayan ninyo, hitsas ni. Oh, padre. Duha ang tiil, duha ang kamot, duha ang mata, duha sa dangdunggan. Di na may akong gipasabot sa hitsas. May kwarta ba ni? Ngek! Horamintado. Noy, nakauyo saan mo dinis Mindanao? No, nga kanunay, magdunay, magremitado din. Ay, wa naguliat, wa ni naghoramintado. Kay kuan na magpalina man lami, magpaaso. Wa na ginaghoramintado. Kung sa minyong ipalina. Ada, sugbamig baboy. Ngek! Kabaw. Gulat, kita ka nagtibok 3 pesos? Why, tibuok 3 pesos na oy. Tibuok pesos noon. Kanang dunay kabaw. O tibuok 2 kanang dunay lubi. Doon na naitibok 3 pesos. Ang kabaw, gihigot sa lubi. Nye! Process. Nay, gikiha ang atong amigo nga si Joda. Nga naa ako no sa korte. Unsa? Naaskorte si Joe nga tong amigo? Kanang nakadungog man ko sa balita. Nga naa ako no sa korte karon si Joe Prasis. Atong mga amigo, di ba? Di na tong amigo nga si Joe Process. Kuha na, sa in English na, due process. Ah! Nye! Ibo. Dili karon sa ato na tribo, adunay gikasabutan nga ang unang moabot mo ihawon. Ah, maayo ra gyud. Ikatulo kong miabot. Omog, ilakip ka pag ihaw. Ngano man mahal nga po ko. Nga ikatulo mo kong miabot. Gikasabutan nga karon sa akong birthday, tulo ang ihawon. Ay, ay! Pulos odlot. Bilat dali na, mga oras ta. Birthday ron ako, pero pobre man ta, matini lang una ta ha. Ang sabay pangandam ni mo, Noy? Pulos niyo tanon, odlot sa gabi, odlot sa kamote, odlot sa okra. Pulos udlot. Waday subak. Naoy, odlot sa manok. Ngek! Pasko na gyud, kinala makapadaan akong Christmas card sa akong asawa. O sa gyud na ni mo, Noy? Magpadaon ta akong Christmas card sa akong asawa gulit, pero naglibog ko kung saan pagpada. Hay, manday mong asawa. Sa Amerika? Tos minteryo. Ngek! Senior citizen. Naitiban, datuan na dahil ninyo, no? Nga naman gulit. Nakadungog mo ko si mong tatay. Senyor naman day tawag. O bitaw, senior citizen. Ngek! Bumbirong nagdagan, may baboyng naligsan. Napislat ang tiyan, nalagpot ang dunggan. Gidala sa doktor, tinaigi putol. Gida sa ospital, gikaon kay inasal. Kilbo bumalyol ka, fighter wine, gisagol na.
nahubog si Kaloy, nasagbay sa lamisa. O sa kahigayon, istambay na nga hubog. Gidakop sa pulis, nangisog na kiglalis. Isang linggo kami nagsisimba, ang baro ko'y puti, puti at maganda. Nakita ko isang dalaga, wala kong ginawa. Santa Ana, Santa Misa, San Antonio, pakinggan mo ang lahat ng kumbatsero sa iskina, pulos mga walang pera. Kaming kumbatsero, Polos pala hubog, ang among ilim nun, tuba kisum-kisum. Ang among sumsuman, irunga maldito, bisag pala hubog, dagang-dagang na nga ibog. bisag pala hubog, dagang-dagang na nga ibog. Ladies, drink. Tiban, huwag yung lang ikadalit ni mo nga mainom. Kiniragyod, ladies drink. Ladies, drink? O tiban, ladies drink ragyod. Oh, ladies, drink magkaning. Anong paimnon man ko nimo? Laki man ko, di mo ko babae. Ay, Sever. Kulit, kay bulungan kayo. Nga naman eh. May nagbangga nga sakyanan sa eskina, huwag yun nga unsa. Oh, it's a miracle. No, Kulit, it's not a code, Sever. Tilon. Kulit, gidawat na ka nga uban sa mong pundok sa mga dramaturgo. Salamat kay Noy. Na-artista ni gitaon ko. Ay, migo kayo nga kuwangan, migo sa. O sa may role na ko, ha? Light roll lang una, tigabli ka Tilon. Nga! Kiyaon. ni tiban, pakyawa na guni akong baligya, bi. Pakiyaon, gyud. Sige na, Noy, pakyawa lang ni Noy, dato ka bitaw. Okay, ako nang pakiyaon. Ay, salamat. Ay, baligyaw na naghurot o na nako pakyawa. Ni. Mabaw. Ano sa'yo mong ipangita din sa dagat? Akong singsing gulit, pagkaligo na ko, natagak. Di mo matagak. Dito sa laom. Kunyang anong di mo ka mangita din eh. Laman dito, may dinig kay mabaw. Nga! For two. Noy, gikan man jud ka sa Amerika. Unsay pasabutan ng T for 2? Cha para sa duha. Unsay pasabutan ng 240? Duha para sa cha. Ah, dili. O, to for team ka. 240 lagi. Sa ato bra, 240. Mabuang ko ba yun? Oh, yuta. Oh, nitiban, Oh. kumusta naman ka? Nakadungog man ko nga nanak ka mo trabaho sa gobyerno. Ay, gobyerno ba? Wow, na ako magtrabaho sa DAR. Department of Agrarian Reform? Dar god, daros yuta. Cha. Wanted mo, chacha. Ay, kini, makatrabaho na dyan ko, ani. Hoy, yan si ato. May karatula, ma'am, nga nagwanted mo muchacha mo, apply ko. O, sige. Babae, mati ang magikinahanglan. Dawaton ta na lang ka. Ah, salamat, ma'am. Ay, mo inyong stereo. Ano nang itamang kag-stereo? Magsugurin tag sayo, muchacha man ka, ha? Mabuang ko bayut. Mabuang ko bayut. Tabong. Hoy, tiban, bantay ning bay, ha? Doon ako'y lakton. Lakton nyo ra? Ay, sabungon lang na to. Tuwa mo sa kuya buhon. Unsay sabungon? May lakton ka man ka nga manok. Tuwa sa kuya buhon nga manok. Sabong lang ta. Ay, Bumbirong nagdagan, may baboyng naligsan. Napislat ang tiyan, nalagpot ang dunggan. Gidala sa doktor, tinaigi putol. Gida sa ospital, gikaon kay inasal. Ilbo bumalyol ka, fighter wine, gisagol na. Nahubog American frog. Dili ikaw ang lalaki nga gusto kong mabana sa kong anak. Ang akong gusto nga minyong akong anak kung sa ka-foreigner ka ng Amerikano. Pero sir, American man sa may kaliwat. O American, pero American frog.
Agis Kanal. Ngayon ano na ka diha mo agis kanal doon sa mga oy. Kahugaw na. Marang istorya gulit. Kung nanakos ka sa damo agi, mahog lang gyapon ko. May pagdiri na lang kumuagi sa kanal. Nge! Dinoldog. Akong pabunyagan niya akong anak, Dre. Kinsa may nga sa bata, Binignit, Dre. di ka na mahimong binignit, kaya di na nga og tao. Dinoldog na lang, Dre. O sige, paabot na ha, magtuno pa kog lubi. Task. Guliat, unsay meaning anang task sa diwa HP? Kuan, task, tawhanong alagad sa Katilingban. Hey, takam lang ka. Kung sa may meaning anong task na ya? Task. Tinughong alang sa katawhan. Arnis. Bilim na ko sa kong lulo nga mo arnes ni Tiban. Mahibitaw kayo mo Arnis mong lolo Guliat. Gilabay na ko kusag gantang munggos, wagin may go. Pero pagkarots munggos, igo jod. Ngano man unsa may nakaigo? Gilabay na ko sa gantang. Nge! Ang abaktin. Tanghaga ni Guliat, may 5 kabuk baktin ug usa kabuk inahan sa ad sa baboy. Migawas ang inahan, pila naman lain habilin. Lima kay inahan ra mga kay migawas. Why nahabilin? Migawas kong inahan, di ka musunod ang anak. Nge! Tanghaga. Niya ko itang haga Guliat. Biadto ko sa Manila sa kay kog barko. May da akong 5 kabuk manok. Pag-abot ko sa Manila, milupad ang 3 buk manok. Nawa na sa barko. Pila na lang kabuk manok ang habilin. Duha na lang. Ha, hindi 2. 2 na. Nandito na ko sa Manila eh. Tulo ka hari. Gulit, bright ka mag-isin English. Unsa inili sa sing-sing og tulo ka hari. Kasayon. A ring and the three king. Ay sayop. Unsa man in English adang sing-sing ug ang tulok hari. Kuan, aring king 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 king, aring king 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 king. Yeah! Calculator. Gika naman gyud ka syudad noy. Nakaadto naman gyud ka syudad no. Di na gyud ka maihas. Adi na oy, kasakay na gani kog elevator, Mao ba? kasakay kog escalator, Nindot no. Unsa man wa nimo saki ha? calculator. Ngeh! Palintong. Isda! Isda mo din ha! Oy, Isda! unsa nang isda akor? Balintong! Balintong ka ba? 20 pesos? Ikaw may balintong, tagaan ka 50 pesos. Ay, ay! Himungaan. Bye buang nga ni. Di makasuod ang himungaan ng manok. Bahay man ha. Tarong baya. Muaway ang anak ning mong himungaan. Mong musod ni siya kay mutanaw sa away siyang anak. Ngeh! Ako si Esteban, Ako sad si Gulyat. ang among pangita, magalingaw sa katawhan. Ulos kami kabus, apan dato sa pahimuot. Ang among pasiaw, daghan kaayo ang nalingaw. May gala, niya si Guliat, ang naong nagkayamukat. Iya, Yaba. diretso. Sa Carbon og Pasil og sa Guardalope kami nag-entertain tulo ka gabi sa among pagkanta silang tanan nahimuot sa among kalipay kami sultiban nakautot. Iya, Oh my God! Anya si Steven Escudero ang naong mga kaldero. dito sa Mindanao, daghan ang nalingaw. Apan dito sa Bohol, ang katunga nagbagulbol. Sa ilang kalagot, ilang naong murag dumot.
sa among kauwaw, murag kami ilagang paot. Derechos, Leti. Okay. Negros. Bantis kamutis. Okay. Sa Negros og Leyte og Isla Camotes, atol gayod sa piyesta, nag-entertain kaming duha. Sa among pagkanta, ubay-ubay ang nangatawa. Apan ang nakapait, kay gibato kami binignit. Hala, Hala. sige na lang, Sige na lang. pailob lang kaming duha. Unsaon man, Usaon man. artista man, Artista man. matilawan, maagian, gilang tanan. Ang kapait o kalamian, Wak wak kiki kuk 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 wak wak. East side. Anak, to ka na gani sa Amerika, ay kalimot ha, para di kong state side. Unsa may pangayoon nimo nga stateside tay? Ay da, lighter lang god ka ng made in Hong Kong. Nye. Limos. Saling, patay naman ginibana ni mo, dawatan ni ako limos nga 20 pesos. Unsa ko'y 20 pesos, diban nga 5 pesos raman eh. May utang maning bana ni mong namatay na ako nga 15 pesos. O karon mahatag og 5, 20 na tanan. Ay, ay. Botonis. Kinigis kaloy mo kalawat, bugal-bugalon kayo. Karon kay gid. Nenay milinya na. Og moingon ko nga lawas ni Kristo di jud mo tubag amin. Nenay, lawas ni Kristo. Baya no. Dre, di mo lagi di ustiyas imong gipakalawat nako. Butunis mo lagi di. Mo ding wa mahilis. Baya no. Nye. Homework. Tay ni ami homework sa eskwelahan drawing og ikaw akong napiling akong drawingon. Aha, unsa may akong buhaton anak? Magpungkok ka tayo og imong itukod ang imong kamot sahog. Nga naman na anak. Tungod kay gusto ko tayo drawing og aliwas. Nye. Drawing. Di ba ikaw giga-drawing ani? Ako jud sir. Ikaw ka ha? Ako lagi gid sir. Naibaw ko si Usting mo giga-drawing ani. Ako lagi sir. Naitanawan ng naong sa liwas parehas gid nimo. Nga! TV on TV. Sir. Unsa man deliveran ta mo TV? Barator kining among TV. Ayaw na lang brad. Doon namit tuo kabuk TV din isbay. Akong amahan, doon ay TV. Akong inahan, doon na say TV. May nalanggani ng akong anak, ubo na lang. Nga! Sweepstake. Sweepstake, sir. Palitan mo sa kong sweepstake. Unong taon ni kabuk akong anak. Hoy, buta. Di na lang kumupalitan ng sweepstick. Tagan ta lang tikag 300 oh. Basta, ayaw lang mo panganak ha. Sir, iuli ko lang ng 300 ni mo basta makadoog lang ko sa kong asawa. Nga! Haid maliwat. Apo, liwat yung kay kanako na. Makuliwat ni mo, Loy. Ngano di man ka gustong maliwat nako ha? Di ko gusto, inidako nako. Tangkag og dunggan pras ni mo. Mabuang ko bayot. Karsunis. Abi ni mo gulit, daghang kay kong karsunis. Gikan gini sa Amerika. Maglibog ako sa ko isulob. Kininong ako, bay, usar yun bukar sunis nako. Pero maoy ni. Ang sa'yo maoy. Mo'y isuroy, mo'y simba, mo'y pamista, mo'y katug, mo'y iuran. Maoy tinuod bay. Oh, hanap po man kasi mong ilong bay. Maoy na ni Maho. Patay na. Nagutan ako sa kong asawa bay. Nga naman. Magsige lag hisgot yan to, namatay niyang bana. Buutan ko no. May ka bay. Kay moro na gisgutan sa biyuda ni mong asawa. Ang ako yung asawa. Nga naman. Magsige gisgot kung kanusa na siya mabiyuda. Yeah! Hinabako. Ito ba, nang imong pagkahinabako, no? Kung niundang pa ka, niundang kag panigarilyo. Kunya, gitigom nimo ang imong gipalit anang sigarilyo. Makapalit na siguro ang takag-auto ron.
May kalagsulti Gulyat, ikaw, di ka man manigarilyo. Huwag ngay kakapalit, sa kumata na lang. Taxi. Hey, boy! Yes, ma'am. Ano, ma'am? Call me taxi. Unsa, ma'am? Call me taxi. Yes, ma'am. You're a taxi. You're a taxi. You're a taxi. Ay, ay, ay. Damgo. Sa akong damgo, basta makita nako ang dako kay bituon, mauno ko nining dapit nga natawan sa tong Ginoo. Mauno ning dapit ang natawan sa tong Ginoo. Ni amay dakong bituon, di ba? Di ni mao, Brad. Oh, di nga dako man ni bituon. Caltex man eh. Ngek! Ako si Esteban. Ako sad si Gulyat, Ang among pangita, magalingaw sa katawhan. Ulos kami kabus, apan dato sa pahimuot. Ang among pasiaw, daghan kaayo.